Anyang aki din. Aw, siyak manang di pagtutungtungan nyo niya. Iso anak urnong kayo manan ditaw. Anya, dida ka lang arudo na dakamat. Day taki din di bagam. Amo ka. Siyak manang di pagkakatawan niyaw. Gaputawang ngipang kaw. Anya akat katawaan. San mo, anak-anak? Kahit niya nga rutikat katawan niyaw. Jay drama nga niya laki, day. Katawa nga mi na dengdenggang. Iso ti pagkakatawaan, may. Ha? Una na, sana siya. Iso adi kag kasta-kasta, tamang kay din no. Pay drama da ka na na. Anya? Ay na, sampali nagpaiso ti rupa ni nanahilinan niya. Si Kamat Andro, awan nga rod piman tingipan na, adikas jay tirupan na. Apay nga min, ati agpapustisaw. Awan ka nung nga rod ti pagpapustiso na. Abay, awan pulos ay ati kwartana. Awan siguro Iso nga ano sa nalatan ti kas jay. Iso ako, nakarkaro ti kinalad na. Apay ti ko na nataar kamat aya. Anya, apay nga rod akinayatnak nga nung naladak. Kasala, agbababawi ak nga rod. Ay na. Naimas na ito'y pulutan tayo Tinuno ko naman. Ay na, wan nga rod. Ngam na imbag man tamangal-ngal yun na. Na, makapainsulto ka mag. Imbes amayat ti pandangan ka, kastakit din ti bagam. Damdamagak lang mat, nana. Ay na, no awanan ni baga magtalnakan. Ay inka man kidi kargaan da ito'y plato iti pulutan. Kadbom, kaiyawid ko ti mabatay. Ay na, si kaanana, mabainak. Ay na, nagkapoy ka mo tin magda. Anya? Mala, inka din kargaan. Jak kayat nana, mabainak ko nak ngarod. Ay, sayang, naimas pa ikot. Kat ingkay kargaanan, ano kayat yo? Ay sana, na mga no istorya manon. Anya? Bilibak magkanina nahilin Apay ka di paray. Awan ngipon na. Nalaing amangan. Un nga rod paray, mas dawa ka. Ay na, idi nga rod nagpapasken da na namilaing. Kaan-akaan iti tinuno. Nagtangken mo di karnay. Ibaon na pa'y ni Magda mapan mangalay ti pulutan Kurang na kanong araw. Ay, anyan. Isumulagayam ako na ni Carla. Amang ibabay. Kasta magayam darami na. Ti pagbilibak, kabailan na pa'y amangan iti corn bites. Kat awang nga rodon tingipon na. Ay, kaya natangken nga tan. Ay, gams na. Di gugo na, paray. Nya. Carla, adaman gayam ti ibagak? Anya day tama nang. Pakibagam tuman gayam kininana Helen. Umay na itulod jay bayad ti utang na dito store. Ag-purchase ak namin manan iti lakok, isong agsingirak mat kuman. Anya? Apay, mano ka di ti utang na? Nasurok 5 gasot laang matkit di Ngam isupay apaggatang ko iti ilakok day jay. Ala, bayan nyo manang. Ibagak to apaman asumang puta. Ala, Juan Carla, agyaman na ka? Nairanamot ngamin ajak nang itugot iti kwarta. Di na ngamin nasasaungad dagayam utang na kada kayo. Ala, bayam. Sana balay tadapay magtibigat. Baldaw, apay, saan mo aya binayadan di utang kaw ijay tersina ni Magda? Kahit nagbayad amatan. Apay nga raud nga imbilin na kin ni Carla. Anya, kano binayadak di inutang ko bangus kan mantika.
Dagi jay nga inutang ko a Pilipite, corn bakes kan dressed chicken. Ay na, gandi mo mga minimbaga. Aywan anya. Ay nalipatak gayam ngagpaisaw. Mangibabayang kahilan. Kanapay apilipit kan cornbacks. Kano natangkan day. Nabala makinan, kawang ipamaw. Anya. Kisuman, wanaw, inalunon mo di pilipit. Si kamot baldaw. Sa bagay, sana ka mas daw. Taulti mo saan analom abayabas. Kakabailang mangalngalan. Agraman sa pa ito lang. Ay nalabas ka mag. Tila ibagbagham. Kisuman, ati wanak pa yan. Numay papanitipin ng anan. Karlanak ko, pasensya kan, ng manusampay manabayadan di inutang tinam, ijitersina ni Magda. Wan tatang, awan parikot tita. Ay, tilan to mo, utagan na. Sana bale takinan nyo matkit di. Tidakas na, di na imbagbaga kada tayo. Iso adiyo pa'y naamuan no saan nga imbaga ni Manang Magda. Huwag nga raw, kababain pa yan, tautang. Ibilin da kinay, ay na, una yan. Maalabay anyon tatang. Jak mo man iti day jengay nayaw. Talaga nalaing abangan. Kita man, jay kidi Pilipit, tinapanay not utang ka nagtangkal. Ay na, oray siya. Jakmat lang maawatan ni Nanang no daduma. Ay na, unay mo't daytoyen amasida, nakatangtangkan. Ay gano samba, tay sumagarutin sang petanak ta. Ay, nagtangkan. Kasla sa anak amabsaw no kastoy ti sida. Ay gano di ka mabsawg, ag sida ka iti asin a. Kanya, Kay sumag, nagaduki din na reklamom. Apay, saan ngayon kapilitan ag sida ka? baldaw. Kawan mo, no natangkan bayam dita. Agure ka man. Itaman pa nga reklamo ka. Katawan mo ti pakawanam no may papalan iti makan. Ay na, nasaki nga raw daytoy gamskaw. Tapay man. Ay, jakam mo. Gapo siguro ijay bayabas akinan ko ijay talaw. Ay na, no maminsang ngamen, di yu pilitan ti mga no di yu kabalan angal-ngalan, tawang ka nga rutingipan mo. Ay na, apay nga takas kay ni Nanang mo, Carla. Apay ka di tatang. No kaano pa'y abimakit, isumat yung tinagbalinan na arawat. Ha? Gawan may, saan masigo na kasjay? Yumita, amin na makan, kanan na. Iso ang mababain ako na dati papanan tayo papaskan. Ay na, jakmat lang maawatan ti ugali ni Nanang tatang. Ngam ala, bagaan tayo latan amangan mo't no iso ti bumakitan na. Sa bagay makindiya, kaslay ni kasangay ni Maricel. Kaslasan na amang mangan. Mangan iti salad, pansit, kanan, cake, kanamin. Iso ka dila ang tikaan akaan idi tatang. Ay nawan, isungay din na ako namang kitkita. Inayabakon, kinyawig ko. Unay mo't daytoy asidaamon, Mariaw. Tuyukan siyumay lang arudan. Nakset pa'y mag... Ay, pasensya kayo na. Diyak ngamin namungumay kayo. Iso sa anak ka nang isagana iti masida. Ay na, awan ang yaman nakanakan. Tinapatag, adda ka, nadanunan mi dito balayaw. Niso pa'y anusan mi daytoy naknaksot Hili,
Ay, joke lang, Mariaw. Ay na, pasensyaam ko man ni Nana Helen Mario. Talagang awan manaknakam na dito. Bakit? Mawan na nyaman na tata. Am mo ko ni Auntie Helen. Talaga mangipapaing kahilan. Ha? Lumaminsan, sa nakas di ti pakita mi takin balay ti papananta. Di ka kagyaman ta pinakanda ka. Ha? Kagyaman ka atan natal na ni Mariaw. No sa bala tao, ay ka, amangan nun at ti babdakan. Malawunan, Baldaw. Di ka nagungot. Jakon ulitan pa'y. Kanti may sapa jak magusto hanggang ka. Masapol amangan ka iti papanam. Kasla di ka mangmangan dito balay. Ay, ka talaga, kasta. Talent ko, timangan. May unay ka na bakitan. Awan na talaga ti ammom karamidan. No di ka na tamangan. Sang kaibaga ni Nana Helen na natangkan di sidak asyumay kuntoyaw. Ngam naimas mo ti panangan na. Ay na, mas daw ko pa ayang amay. Kano kayang-kaya na dahi amin akla si timahan. Kaslago nga ni tatabal daw. Ngam madlaw at palan na laang ti unga na. Sigurado Tanong ni tatabal daw, managbabain. Saan ama nagdilaw kan san arawag? Naku namon paray. Ngam ni Nana Helen paray. Ay na, kasungani na. Kaslay di, agda nagpapaskag. Ibabaon na kano ni Magda mapan mangalay ti pulutan. Ngam saan alap na pan ni Magda? Anya? Pare, mababain ka nung karot ni Magda. Ngam binilin kit din ni Nana Helen. Akadwaan na, taalaan dati tinunaw. Anya ni Nana Helen. Talaga asaan amaw-awatan ti ugali na. Ngam napyakit ditan ati kinaman nagsuspitya na. San akaslay day? Ano adda makita na agdudupong? Apaan na idadagaws? Gapot na pagarup na nga iso ti pagtutungtungan da. Ay, nananang, aglisi ka pa'y di na. Pauna dagiti daduma amangala iti kananda. Ay, amangan no ibusindan ti makan. Jay litsun launay kuma. Ay, ayo may kakidain. Di ka agpatay-patay dita. Wanaw, kayat mau tayalaan ka. Ay, nananang, saanin? Siya kung ti mangala iti kanan. Ay, mangala kakit din iti platom. Pilyam jay dakkel tapno ado ti malaon na. Ay, nananang, day tangiwat yung kababain. Mala, partakam ti mangala iti kanam. Taing kan agtugaw. Itaman ni Nana Helen. Subo ti karne. Si Kamot Andro. Ni Nana Helen latan ti sang kakitam. Uli nga raw. Madlaw amarigatan amang ngal-ngal iti makan. Ngam sige, subo lagta, subo. Ay na, agtanlakan Andro. Mangan kakit din. Ay na, talaga dahi dyan Nana Helen. Nagatupay nga raw ti karga ti plato na. Chismoso ka man. Isu akas la ada babawik anak ki asawa kan kakat. Anya? Puno ti bagbagak Andro. Sa anak nga agang angaw laang. Malala, urang. Mga anak ko. Takitahag man mo sino ti umuna amalpas amangan kada kami kini Nana Helen. Ay, naggana sa nagado amakmakan. Naiimas pa'y. Mga takit di amangan. Libre ko naman. Ay, nananang huston. Itay kayo pa'y amangmangan. Naimas nga rin dito'y tinuno kan fried chicken. Ang natangkang. Di yun pilitin nga ibusin ananang. Ituloy yun tuntimangan igay balay. Ay niya, ay saus. Kakaiso na nga adda libre amakan. Pasardangan na kidinamangan. Anya,
Katno ko na yung adi yung mangalngal dayta. Iso abay andak amangan, Carla. Panawan da nga minun gitaw. Ay nananang, siya kunti mababain ka na kayo. Hay, panawan kayo man laang ay. Dayta ti magangganap mo si Kahileng. Baltaw lakay. Amam nga raw na natangkan niya tinunaw. Di ka magamin maanawa mangan. Kasano, no da nakakitakin ka. Di ka babain kanto, iti kastaunay. Huwag nga raod. Nagganas ko man ti panangan ko. Kikila at kit din ajak nakatil mo. Huwag nga raw. Ay na, rawat kanto magamin na bakit. Apay nga minasilsil ka, silsil, itimakan di tagiwa mo. Kawang rugipan mo. Malahos to lakay. Sana balay tamukon intong sumarunaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Ay, rumbar ka ka di ba kay? Ay saan? Sumrekak di taon naglarda. Anya? Ay katrumwarak at adak nga ro dito unag. Nakita mo't at turungag ti ruangan. Ay, unay kan abak-bakitan. Damdamagan ka tinasayat. Kasta ti panagsungsungbat mo. Ti damdamagan. No adda ti papanam. Wan, rumwara. Mapanak ije balay da jene. Anya ba natin kala ni Jay? Mapantamang kid di talon. Ay sanon, bay ampay day tatalon. Sana balay, tagpaw itmanin jay anak tangad day jay sauday. Ay na, di mo namnamaan ti anak ta. Tasaan na nga obligas tundeta. Adula amin. Ayun gayam, agluto ka iti sidaan ta, tapno mga anak laangan, inton makasangput Nana Nelly, papananyo ka di? Ijay man balay da jenay. Ah, una nana. Inak man kita undagi jay lako na, bareng adda magusto Katwa na, sigurado nga da magustuhan nyo. Ngamin, nagpipintas dagiti lako na. Ay ka nasaya at nga rod ano napipintas dagiti lako na, tapno addamot mapaglakwan na, tapno saan mo't amasayang tibanog na, saan nantumang ngamin nga yaplay ti inadal na. Ay, sayang ti inadal na iti mano atawain. Ha? No kumangamin saan anak ti asawa adagaws. Ha? Di mayat ko ma. Ala, panawan ka pa eh. Sige lang, nana. Oo na yan. Nagsakit matan. Di pa nagsasao ni Nana Nelly. Tila ibagbagan. Umayak man, Jenay. Ay, umay kayo lataan, Nana Nelly. Umayak man, nagpili ti badam. Barang adda magusto. Ay, kat sige, anana. Mayat da kita. Uray nagapo iti bail kat napintas lata. Napuskol pa iti tela na. Ay, kita mga raod. Oh, anya ngay, Nana. Adda nagustuhan niyo? Daan mo gayam dagiti lakom. Kunak no brand niyo. Ha? Kunak no barbaro dagitaw. Ay, saan nana? Nagapo ngamin iti bail dagita. Ang medyo mayat da ito. Sigay, 50 timay sa tapno mga laak. Ay, saan anana? Lugi ak ano itod ko iti 50. Black mo ngamin dagita lakom.
Bado tinabalo. Amom, black ti isusuot dagi tinabalo. Ha? Kawan. Ala, bayan nyo latan di tanana. Gaputa adulat tamot ti mayat iti black. Gaputa saan laeng abalo ti agusar iti black. Anya! Unay mo dun, makapasakit itinakam. No awan ko matibagana, awan. Sino ka ditidakdak ang mga tayong bakal? Hay, dayjay man anana Nelly. Apay ka, day. Kasla masurusuron ka man. Kasano, imay itay, kat kuna na nga agpili itibado alakok, ngum inuyaw na laeng mo. Apay, anyati ko na naking kaya. Kuna na nga rod adaan ka numagayam dagiti lakok. Ken pasig ablak kanumot ti kolor na. Bado kano tinabalo dagito ilakay. Anya! Wala kay, day ta timbagbaga na itay, makapainsulto. May amon ba kay? Di mon ikan kanaw. Sana balay. Isulaan mo tinang ibagay ti kasta. Sa bagay mo't kit di alakay. Wang, ala, umay kakiday. Tentagid da. Anya, agid da sasawam. Kit amomon na bagay. Na, imal aldawan. Apay, masapol ay arabay. Kinompormi apakay. Basta laki di mayat. Na, Mayat tiri na kaon, indan. Agawid kamit adagos. anya nga rod ti kayat mo, marabi anak. Ay na, awan ti ibagbaga kakasta. Wanaw, aday lumlemang mo Wanaw, aday lumlemang mo anaimas amasida, iso akasta ti ibagbaga. Ay na, awan ti kinapuno na kita nga ibagbaga. Anya ko mati ilimang kwa si dagay. Pas dawak lang aming kinkabagat. Itala ang adi kami mayag dyan na palam. Kat doon na pa palam. Di ka matalo nga oras gapoy ti sismis. Anya nga ti serbi na nga agbayagak ijay ayan ni Jenny. Kaadaan magayam dagiti lako na badbadaw. Awan paymot mayat. Daan kon ko naman. Tawan igatang mo. Anya, Kedwin, aw pa'y kagpiro ka itiblan niyo. At damot at ipagatang mo. ay katadan tua. Ay! Nelly aya. Limit your expectation kung natagarot. Nawag-wag ti pagsasalita. Di mo aya maawatan dita. Sabagay, puro simple ka English, di mo maawatan. Anya, Kati sumat. ay na, di nakatawaan si Kalardo. Adan to gundaway ang makagatangak iti brand nyo, abado. Kanon to pa'y. Apamat adi ka tumakapagda. Kin makakita, kit awan pa'y magatgatang mo abradyo. Kin no di kamat ngamin agbiro kiti pakitang danam. Anya, Kit na suman. Ala, ikakita agluto. Tapno ada ka nita. Kaimasip ta agluto, wan. ah, Kumusta ti kita may tangal daw, bakit? Mayat maglakay. Adala ti mapaspastrok ti Teresena. Ngam kasapulan nga agbiro kak iti mabalin atang danak amang display kan mangurnos kadagiti lako. Ay, agbiro ka lata, bakal. Marigat, no, sika amin, ti mga sikaso ka kita. Marigatang tamata. Wana lakay. Kat agyaman nak gaputa maawatan nak. Un bakal, marigat mo, ano, sika lang ti mga sikaso, itla ako. Saan ka mga matulungan? Anyay nga ron. Kat adamad nga ron ti panggadam. Sana bale, agbiro kak iti kadwak. Alawan, bakal. Naginanos ta, barang tuloy-tuloy, ti panagduras, ti panagbiag ta.
Gumatangak man, Grail. Da kayo matgayam, nana. Anya tigatangan nyo? Suyken sukaman. Mabait lang, nana, ah. Adtoy, nana. Ay, ilistam man pa'y gayam. Ha? Awan mo gayam igatang ka. Ala, awan ti parikot itiday tanana. Awan gayam. Amangan no kaya ti matangdanan. Ay, kat kayat ko Anya ka di ti maaramay. Kan asino ti mang tangdan kanya. Siyak ko manana. Agisim pa kayo lang itilako kan agbilang. Ay, katun abalasan ka. Kaya't ko launay. Kaano ka di amang rugi Inton bigat matlahang, nana. Sigay, orayin nak Grail. Umayak to, inton bigat. At iti kapigin tinapay, nana. Agmirinda tayo ba? Ay, agyaman na. Kasla na ihimas day ta tinapay Ha? Wala na. Humid tayo daw. Nagpait mo tanday ti kapiyo, Marfail. Anya? Wan, naging na dayo ti timpla na. Kasano, nana? Pagin nasitigan nyo na. Ay, saan ang nagtimbang ti asukar kan kapi na? Ha? Ay, pasensya ka na, nana. San kami na mahilig itinasamit unay. Mayuna nyo latan da sukar na. At dadi tagarapon da sukar. Kinukurang manglukat kayo ba? Ay, wan man nga raw. Kurang talaga ti asukar na. Ay na, kasla saan akapino kastaw. Mangan tapay, anana. Sana bali ta nakadisplay tamatan itilako. Kan kabayatan nga awan pa ti customer Ay, pag-isaw, mabisinak mo tan. Anyat orasan aya. 12.50 nga mainan, nana. Ay, isumat lagaya makasla maulaw akong gapoy ti bisin ka. Ay na, pasensya kayon, anana. Diyak nga minapuutan ti oras. Muwan nga raw. Alamangan tan, nana. Sigay. Na. Kurang mati asin na dahito sida. Ha? Nagtangkan unay dahito karnay. Ay, kurang ti asin na talaga. Anya? Kawag. Awan ramraman na. Saan ang naimas? Apay ngamin ngayon lambong mo. Inadubom la ko mga minan na. Ay na, pasensya kayon, nana. Ngamno kurang ti asin na. Adati soy kan asin ijay, adapay bagoong. Nayunam latan. Kumusta nga titinamdahan ng mga katulong mo ba kay? Ay, umistress matgayam lakay. Ha? Apay ka di ba kay? Katno nalaing matgayam nga aguyaw kan agdilaw. Apay, at damot lang ayatin baga na ka. Ay na, wun lakay. Agasam, idi pa nagme-merienda? Kuna nakit din nga, nagin na dayo ti timpla jay kape. Gaputa kurang kano ti asukar kan kape na. Idi manan nangal daw kami. Kuna namanan akurang ti asin jay inlutok asidaan. Kan awan kano ti ramraman na. Ngam na imas mo ti panangan na. Subo iti karne. Kat kuna na anatangkan. Ay, nako. Anyan ni Nana Nelly ay. Talaga, kas dyan ti ugali na. Makapabusor mo't gayam. Dilaw iti makan. Ngamayat matipan nangan na. Amangan kidi alusan anak karamraman iti pinikpikan iti balayda. Kasta tinaramid kan kanina na Nelly, idi tinangdanam. Wan mare, ngamay na. Nagrawat mo't amangan. Kundi uyaw iti kanan na. Ngam kanan na matlata. Anya nga tano ibagatakin ni Tata Lardo. Ay, saan? Saan masapro nga ibagay? Gaputan ang ngagkod. Tata Lardo? Ay na, pasensyahan niyo kung mantasawa ka. Ay na,
Talabas, saan na matarusan to galing? Sa bagay, awan parikot kanyak, numamin aduman amangan kan agkape ije balay. Ang amtijak kayat, kati panaguy-uyaw na tata. Wan nga rod tata, pati lakok abadbado, kuna na apara kadagiti balo lang. Ay na, ulitak marintagkid daw iti pasensya kada kayo. Sana pare, tambagak to ba din? Wan tata tanay, ang mga lumakasarak iti katapat na katutupanda. Isuumat lahang din nakakaasi ka di. Mala, bagak to ni nanay. Tani, kababain, kaslasan abakbakatan. Agsarita taman, sika, nili. Apay kaday si kalar daw. Amom ka di, asika ti pag-iistoryaan da ijay Tresina. Kapo iti pananguyaw mo iti kape, kantim pasidakin ka ni grill, idi tinangdalan da ka. Nay, awan mo't amok nga inuyaw ko. Hey, saan kang kaglibak? Kabil, amukan. Amom ka di, asyak ti mababayin iti day tangararamidim. Apay kumaamabain ka ngay. Eh na, talaga ka di nga awan ti manaknake mo. Saan laanam na minsan abinagaan ka? Ngam awan lat tabot ti nagbaliwan na tao galim. Ha? Eh na, saan ka man akundi uyaw iti masida? Kaputa ka na yun mo't abaggoog ti sidsidam. Manmano ka makagatang iti na imas asida. E sungagbayin ka kumamita. Italang man na maramanak darak parang. Uray siya, italaang manin na makarelax. Kung nga raw, sana balay, tasaan mo ang masubrahan. Gaa, agin inom kayo mo't nga malaldawan, marfail kan Eric. Una na, tapno maikat man ti banaw. Kasano kumaamaikat ti banugyaw, kat saan kayo mo't ang nagtrabaho? Kwa na. Agpada kami nga day of me ita. Iso nga relax kami paimut nana. Malangaraw, panawan kayaw. Rumor ka kadimanan si ganin. Ay katun agbiro kak iti pagsayaatan. Pagsayaatan ka di, wano pa ka ibabainak man. Anya man nanday ta sasawam, saan mo ka di anang agtimbagak, apagsayaatan timapan ko sa pulan. Ay na, mo ka. Kaano ka pa'y anang isang put iti pagsayaatan dito'y balay? Ay katadan to Kaano to pa'y? Sana kida tulungan di talo. Sana dahi tapakay babae ng titao tar aramida. Nasaki nga ro dahil sikat ko. Kapay nga ron arumbar ka pa'y lang. Ay kat gagangay lata. Manaktak ka mag... Mala, rumara ka. Hey, mapangkalatan iti kahit mapapanan. Grail, umayak man makiindistoryakan ka. Ha? Ay, da kayo gayam, nana. Ay, kutwa na. Total, awan pa imot customer ko. Na, apay ngay asaan namat ngay awis ti kapida. Sigud mo't kat iyaw awis na tunggal umayak di kay balay da. Oh, naguli mo kayo matan, nana. Kunak man numakiin ni istorya kayo kanyak. Ayuwan. Ay, kwa. Ay, awan ka di man ti ipatangdan mo kanya. Awanan, nana. Awan nga min tinaimas amakan, nga ipakan ko kada kayo. Isung agtinulong kami latan iti asawak. Anya, Awan, nana. ayun gayam. Adda nga tani Jenny ita di tabalayda. Adda, nana. Ngamin, makumikom ang mga asikaso kadagiti lako na. Daan mo nga min dagitila ko na abadaw. Awan makitak a brand niyaw. Diyak nga min agbadbado iti daan ka. Kasta aya, nana. Nagasat kayo nga rod, ano kasta? Ngamapay nga rod akasta ti suot yo. Adda aspilina. Kan ado ti manchana.
kwa. Ay, tiyak siguro nakitaan na imbag itay nagsukatak. Panagkitak siguro ka barbaram. Amom ka di, akagap-gapula ang ninana Nelly ditoy. Ngam saan ko nga inyaw awis ti kape. Kasta ka di. Napanmat inay balay itay ka. Naku na nga agpili itilakok abado. Ngam na ibagaklatan asaan tumatla ang abrand nyo tilako. Anya? Ay, agpada tangarod ay iti inaramid, Jenny. Tapno mapanunot na ti saan anasaya at nga aramid na. Makapasair ng amin dagiti isawsawang na. Saan namot apang panunutan numayat ti isawang na wano saan? Ay, wan nga rod. Maasyanak paikit di akin ni Tata Lardo. Gaputa kaadwan kada tayo alumugar. Ka nilatan na Nelly ti pagsasaritaan da. Isulaang nga rod ti baka dito'y aparikot dagiti bumarangay. Ay, naku namon, Mare. Ay, ikararag tayo latan, asapay ko matagbaliwan. Tapno saan nga agparikot ni Tata Lardo. Day, nasapa ka mo't anagaway. Saan aya nagbalon ka? Sinalbag ka kiti abakbakitan. Alam amin at akawas mo. Tagsinatan nga uray bakit ka lakatan? Makapungtot ka mo't tanlar daw. Apay ka, day. Apay bay. Amom ka di asi ka man iti pagsasaritaan na kita karuba. Ay na, makapahiblad ka. Amagan pa ka din umataya ka din na oras ka po iti tag-arabit mo. Anya? Isardeng mo kuman tinaalas ka ugalim. Di kinalaing mo amang dilaw kin manguyaw. Tanusan, amang ano ibulang kay tidaras, nawatan. Kabailan nak nga ibulang asawam. Ikaw na. Awan na sa asawa ka niyak nusak tiyago ko. Iso baliwam tinaalas nga ugalim ha. Nawatan. Ay, Lardo. Agbalbaliwa ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Nay, apay ang nakastati-suot mo, Vanje. Apay ka din, Nana. Daan mo't day takawus ma. Sana bali at andak lang mo't dito'y balay, Nana. Ay na, gaputan na asawa kan, kastanti suot ma. Kaslamot na nadakorkorang ma. Anya? Kahit isumag, unang, wag-wag ngamin day tabadam. Ay na, awan anya man na nuwag-wag man, wano brand nyo dahil isuot ko, Nana. Tinapatag akit na dalos. Anya? Kat isumod, Nana. Kan, sana bali at imbagbagay ko, mat. Saan amadlaw, 20 pesos lang dahil isuot ko. Ha? Wan, Nana, gaputa, napintasak. Iso asaan amadlaw. Iso nga awan parikot, uray wag-wag tibado. Pusipos ka la, pusipos dito sa angon sa Sarming Marina. Apay, pumano ka man dita? Ay na, sarsarmingak nga rod dahito napintas arupa. Awan kid di at ibabaid mo. Asino tilang ibaga king kaanapintas ka? Gano kuratan na kudil mo? Anya? Ha? Kano si kaamis mo tinangibaga idi anapintasa? Iso nga inaram na ka. Idi day ta Ngam kabayatan ti panagden nata. Ay na, namiris ko ang nagkamaliak lagayam iti panagkita idi. Anya? Iti sumay. Na, kakas kapay lang agbal lang agkatakatawa latan nga awan tiga po na. Ay na,
malagip ko la ka nga ron ni Vanje. O, naimatan na dya akawas na. Wag-wag kidain. Kanya kumanuwag-wag. Apay, adaya mo tidakas na. O, naimatan na tawag-wag. Kaslamot pimpiman launa yan. Kaslasaan anormala tao no kasta. Anya? Na, unay madaytan Rohelia. Apay ka din na. Ay na, agpilpili ka kiiden iti wagwag. Apay, awanin kwartam. Adaman na. Nagmamayat mo kami, nagito'y lako ni Nancy. Isong agpilak man. Aggatang ka iti badom day taki din wagwag. Kasanam, nubado dagiti natay day ta. Anya? Katisumag, kunam amayat isusuotam. Adamang kolkol dit kang ka. Ay, jay gaya makinbado iti isuot mau. Ay na. Awan magka-eskan na dahil bagbagayo na. No, awan igatang nyo. Pumano kayo? Di kayo pasalsalit ito. Na, Kaya isuman. Ang mga no, mabadikak pa dito nakarugrugit at nyo. anya, Kaya isuman. Sakbay nga minarumwar kayo. Agugas kayo pa itidapan nyo. San kayo nga ming aggaganat arumwar iti balayaw? anya. Ay na, nagturod ka mo tan, anang sungba-sungbat kin ni Nana Marina. Ay, kasano? Nauyaw tumad nga ming. Ay na, kas jay na day di abakot, Rogelio. Iso ang mairuam kan. Ha? Katwan, iso adikan mas daaw inton sumaruno. Taamangan no tila maibagbaga na paikan ka. Ay na, unay mo ten. Kas jay na talaga ko nakmanon. Uray di na am mo, tila ibagbaga na. Ay, adda ang arod siguro ti pagbakti na. Awan, talaga laeng nga ugali ng tikas jay. Digos kala, digos Marina. Isumod lang asan na maugasan dito nagalas nga ugalim. Anya, Kati sumay. apay, ugali nga min ay at timabaliwan no agdigos ti may sata. Ay na, apay ayang aguy-uyaw ka iti bado Marina. Apay, anya ti bibiyang mo, nuwag-wag ti isuso dagiti padam atao, ha? Ay, di ka man sumanaaw, Julio. Di mo dadaulan ti aldaw ka. Tamapanak man gumatang iti brand new abadaw kan sapatos ka. Apay, adaya ti igatang mo. Ay naada apay, panagkunam aya, awan makukwarta. Adda, saan ngamin nga agsao ti kwarta, iso adi mo amaw. Nay, si kamot gaya manon, ti masabat ko banjay. Apay manan ayana na Marina. Kaslawag-wag mo manon, day ta insuot na. Uray wagwag ti badok nana. Ta saan mo't awagwag ti rupak? Tanya, Kat isumat. Tinapatagkat na labaan kan nadalos. Ay na, brand new nga agpay sulay tabado yo. Ngam di yo mo't imbagbagay. anya. Kawamat, saan nyo abagay di ta suot yun, nana? Gaputak kaslawag-wag day tarupa yo. Anya. Kawamat, nana. Awan sirbiti brand nyo abado no wagwag mo tirupa. Ha? Katuwan. Kanay na, kasla nagdardaras kayo api manaw iji balayo, nana. Kasla saan kayo pa'y anak kaimukat? Kitaan nyo man day talangayo. Ha? Wan, nana. Iso ano, syak, tida kayo? Agawid kayo, taing kayo pa'y agsarming. Anya. Ay, nansay, balasang ka. Sagmamano ka di dagito'y 1 pair abado ya. 500 nana, gaputamaya titela na. Ay na,
Nagnginginamutan. Apay, adda ayamot tinalaka brand nyo. Wag ano iso. Anya, katwan na. No kayat yo, day tawag-wag ti pagpilian nyo. Ay saan? Day brand nyo ti kayat ka. Ay na, bagay yun ay tawagwag na. Ha? Si kamanan. Apay, padpada kaya awag-wag amin abado na. Ay na, wagwag amin abado ka na. Ngumsan awagwag trubak. Anya? Kati sumait, kasla wagwag de tarupa yun na. Isasaan kayo amang dila-dilaw mo? Ay! Unay mo data nga ugali mo si Karuhelyo. Kayat mo ka day tabarsakon ka iti chinelas, ah! Ay, nana, ay, Rogelio, saan kayo kung mga agapa dito tersenak? Mapan kayo ijay, Jim. Tauray agbinarsak kayo ijay. Basta saan adito eh. Anya? Ay na, baliwak ton ti umay nansay. Ha, surod kaon. Anya laki din na yan, paray. Kas kalababae. Apay ka di pare? Apay, kapapam ni Nana Marina. Bakit na yan? Ay na, bakit Hindi na amuti tang abon na. Anya? Kati sumit pare. Tunggal at da makita ng agisuti ti wagwag. Dilawan na. Katawan na pa Di na magpampanunutan awagwag jarupa na. Ha? Kati sumit pare. Talagang awan ti manakam na bakitan. Ay na paray, di mo tutupan ni Nana Marina kung naktumay. Tabakitan. Ang mga nukabaw nan ti daduma. Iso akas jay to gali na. Asino tinangibagang umutang ka iti Levi's at jacket alako ni Nancy, ha? Awan. Anya. Kat isumag, bukod ko a desisyon da jay. Iso nga awan, tinangibaga kanya. Apay, at daya tinamnama ang mga ibahayad mo, Marina. Ay nahulyo lakay, ila ko mun aji may sakal ding mo. Da- Na iso ti bayad ko kininansay. Anya. Wunen, tanay, awan mo gaya mo ti mayat amanang dan kanya. Kaputa baketak kanon, kat naginadak nga agunayon. Di mo iramraman di tarakin ko, Marina. Tarakin ko lahang dayay. Iso nga awan ti may lako. Anya, Iti suman. Nasaysaya at pay ano ipapartik. Tamairano dakpay. Ngam ti ilako. Tapno da pagbayad mo iti day ta jacket mo alibays. ha, Makamu kamatang nagdiskitan iti bayad mo dita. Ay na, ipapilit mo to ngaming agbado iti nangina. Itinto tawan mo tinamnama ang mga ibayad mo. Hay! Anya kalaki din ayabakin! Nanse, urayang bampay ka no, jay bayad ni Nana Marina iti utang na rin ka. anya, Uy, Nanse, hindi lang na itay, nga ibagak ka no rin ka. anya lakit din ni Nana Marina ya. Agal-ala iti usar na ngam awan mo't gayam tinamnamaan ng ibayan. Ibagbaga na ka ni Tata Julio, nga ilako na, jay may sakalding na. Tay so ti bayad na iti utang na rin ka. Ngam kastauna iti ungan ni Tata Julio. Anya, Uy, nasaysayat pa'y ka no nga ipaparti na, kin pulutanan da. Ngam ti ilako na, kit ibayad na lang iti utang ni Nana Marina. awan nga rod manen Siyak manen tinayaw awan. Sigurado, dekada ti panaguray ko, iti bayad ti utang na. Anya? Imutang ni Nana Marina itibado kon ka, Nancy? Hay, wan mare. Di mo sasawan nga imbagakan ka Wan mare, matalaknak mat. Mano abula nun, ngam awan pa'y matiintad na bayad na. Pangalaan na kumangay, kat saan matan ang makitang tangdan. Ay sus, ang mga no thank you day giant. Ay, kundi katawa kanyak awagwag tibadok. Ngam iso, agot utang gayam. Ngam, bayangon mare. Bayadan nanton no bayadan na. Ngam no saan, ay kat anya ngay nga rod.
Kasino man ang tinangalaam iti sandal mo? Secret. Oh, bagay ko ka di mulaan. Di mo ibagang inutang mo manan. Di ka pa'y nakabaybayad kininansi. Imutang ka manan iti sa balay. Ay nasaan aninan say tinangalaak dito. At dabakla agayim ko. Kat iso tinagutanga. Gaputan nakasale da ito. Abay, manuaya dayta. 999 pesos. Sa nga ribo ti original price na. Tabad ka talaga. Kano piso lang ti discount na. Ha? 1,000 minus 199 equals 1. Marina, equals 1. Ha? Ang langay, di ka makasauitan. Ay na. Jack, inanalyze nga agpaiso da ita Analyze nga, analyze. Hey, Marina, aya, talaga di ka agpampanunot. Sana bali tinapatag. Nakaalaak iti sandal ka. Ay na, kundi utang ka, ngam awan mo tibayad mo, makaamo ka mang bayad ka na kita. Ha? Kundi utang ka, ngam di mo lamot bagay. Saan ang maibagay di ta siwal adapan mo day ta sandal? Hindi ka mang kundi short pan itinakiting Marina. Ay na, nakababaen da kita. Kaslak kawayan ti lupom. Uray dyan da kurkurang nang agpag na di ta ihigit ti kalsada. Saan ang mapawaw leg skin ka? Anya? Ay na, naka-high-heel kayo matanana. Ay, wala banjay. Saan akas iti suot mo crocs lang? Amangan matnuwag-wag mananday ta. Ay na, jay ko nakarod ka na kayo nana. Uray wag-wag dagiti kawas ko, ngambag bagay ko. Ha? Katuan, uray man no brand nyo tibado, no di mo matbagay, yawa mo laang. Ha? Kan maysa, uray wag-wag tibado, basta nabayadan. Saan akas na di amok, brand nyo kanu tibado na, ngam utang mat. Kat amangan no di na pa yan nabayadan. Ha? Wala na. Uray wag-wag tibado, basta na ibagay kan ka, kan binayada mon kunakmanan. Yura man no brand nyo no utang mat, aw mula sirbina. Kababain lang. Nakarkaro man awag-wag tirupa. Anya? Ay, unay mo tayo tanalangan ni Nana Marina kitam. Ay, pakitaan na ka nga ta, pare. Iso akas ta ti suot na. Unay mo tayo, tagalasakit kitain. Nagalas kong kunam ngam, di mo iyalis dagiti matam. Kasta unay mo ti panang kitam ngayong wala. Ay, pare, jak pulos aklungan. Ay na, jak talaga maawatan na ita. Bakit? Ha? Nunanang ko nga ta. Ay na, ang mga no, inong takaon. Bay amom tabakutin, pare. Ay, naka-high heel, sakit naka-short pant, santo naka-jacket iti Levi's. Ang mga nudjay inutang na kininansi adina pa'y napaybayada naging gayta dayta insuot na. Ay na, bayamon ko na mo, pare. Apay ay masikuran kalaunay. Talaga kasta, gaputa bumakutin. Iso maawata mo na. Binayada kami nun nga utang mo. Ay na. Ay, agyaman ako na ay lakay. Binayada, gapoy tipain ko kadagiti nakautangam. Ha? Ay na Marina, agbaliw ka matkuman. Bakit? Bakit ka? Isuadi ka man utang nga utang? Ha? Hindi mo sang kadilaw dagiti gatang iti wagwag Gaputa awan mo dakes na. Di mo ayaan mo, analalagda ti tela dagiti daddo maawagwag. Ha? Wait! Isuadi mo kat katawaan ti wagwag bakit? Gaputa ang mga no ibagada kundi katawa ka iti wagwag. Idinto tawagwag mo natarubam! Anya?
Pasensyakan, Abanjay. Gapoy tiinsawsawang ko kan ka iti kalabas. Awan anyaman na nana. Kat pakawan nakmat ko ma. Nakaungutak laang kata kayo iso anasong batan kayo. Basol kumula ang balasang kaw. Gapotadyak amu idi titangtang aba. Ala, husto nana. Talaga akasta. Lipatan tanti napaspasamak iti kalabas. Ay, agyaman ak unay, Vanjay. Agyaman ak balasang kaw. Uwan nana. Kasta talaga tibiyag. Adda nga adda ti pagkamal yan. Wen nga raw. Ay na, kababain pa yung timpakpakitak nga ugalik. Uray ko ma, no sanak abak. Baketak pa'y nga raw. Bayan yun kunakmanan. Basta agbalbaliw kayon. Di yun pampanunutan ti kalabas. Tapno saan nga agsakit day ta ulo yo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.